Tara ka ma. Maka ng gwapo. Bye. Laway na. Hindi malaway. Good. Na. Laway dito. Tubig ito. Tayo 5 ya. Puho. Di ko kayo makita na buwang. Blacking ah, blacking. Telet, pwede ba hugas ang plato? Oo, bahala ka. Bakit may bala ba si mo? Ate Telet, pwede daigunan ng katunga. Ako daigunan. Ako daigunan ng katunga ba? Daigunan ng katunga. Di lang ka, bayad lang. Hi guys, may ngudto. Ay hapon na day. Another day, another life, another business sa tanan. Karon guys, sa tanan sir. Dari na? Oras na para dapat mag-reload. Di ba usan ni karon ba? Event ba? Para dis mga bungol. Tanong ba? Unsa ni karon? Si. Kaya mo ta na. Baga na. Unsa na karon day? Hi vlog. Ha? Division. Meet. Division meet sa. Hi oy. Hello. Hi vlog. Vision meet sa mga karne. Sa Hulbugo ni sir no? Division meet karon no sa Hulbugo. Sa kanang mga sports ba? Sports division meet day. So, karon na nokar mi no. Tawa ka ba no? Malang misa. Ha? May tiksokot sa kan, koleksyon sa misa. So, malang misa guys, pagod na ang tokar niya. Mau to no? Nokar mi niya. Tanaw mo dira. Grabe na piha baldoy, init-init to eh. Oh? Grabe eh. Gwapo ito ping ano? Yo, Gwapo kayo no? Ay, zoom. Ay, so. Pila ba na? 15. Wah!
ang palabas ninyo? Ha? Kapoy, kapoy. Kapoy barong sa layo. Ay gibuhat. Ay, sorry sir. Pulis sa bunyo. Sorry sir. Lain naong. Gapo daw. Kuyapan sa tupi. May mamatay mo ano mo kuya pan. Kuyapan sa tupi. Kuya pan nagmagan. May naming no. Uy. Sabi ka ting snack na naabot na ka. Are lang mag-snack. Ano lang snack no? Gini ano tao ng mga Hoy, bagol ka naabot ay. Paano ka paning tao? tingol ko. Wala misa snack na. Kumusta ang kuha nila eh, parid? Yo, yo. Oo, yun di ay. Magkikitag na ako na. Di mangod, gwapa na oh. Hablo kong ayaw noy. Ayaw noy. Kaya, umaw. Ha? Oo, paano tubig ka to? Tubig! Tubig ka! Luya na kasi Archie. Luya yung tao niya. Naluyang to ng mga trailers guys. Luya yung tao niya si Sige Archie. to. Man. Oh. Oh, pagtalikod lang. Pila boss. Pila boss. Lah, ni nakatulis. Bilang tubig noy. Ini okay bulsa. Kono ni? Sura ni? Pusa na ni? Basura ba? Kaya po siya ni mga basura. Ano yan? Bila nag-ipos oh. Yaks! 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 Good morning. Nagyaks ulit, nagyaks! Tan, di ba hilig mag-basket ano? Oh, Kasi ito yung player sa Chicago Bulls nga sikat kisa na. Jordan. Michael. Jordan. Arte Jordan. Babulgam na. Ha? Jordan? Oo, babulgam. Babulgam na nga. Kuha kayo ko sa. Tanawa pila. Tanawa pila. Babulgam na. Ikaw beli mo ito lang. Babulgam na gitu. Tama mo ganda dito. Search niya ma. Search. Bunto bogong. Ang dealer ba? Seryoso ang dealer no? Jorix. Di bunto. Takan ka lagi na bang. Babulgam lagi. Bakit? Bunto mo rin. Kondom nito deh.